Katawan sa Dios, salig kamo kanunay kaniya, kay ang iyang gugma walay pagluban ug andam siya sa pagluwas kanato sa kanunay bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi. Ang atong isigkatawo dunay panahon ang iyang gugma mausab, ang atong isigkatawo dili sa tanang panahon makaluwas kanato, ang atong isigkatawo dunay panahon nga dili siya makaluwas kanato, apan ang Ginoo igsuon sa tanang panahon, sa tanang higayon ang Dios magluwas kanato ug ang iyang gugma dili gayud muluban hangtod sa kahangturan sa atong kinabuhi. Salmo 130 bersikulo 7. Israel, salig sa Ginoo kay ang iyang gugma walay pagluban ug andam siya kanunay sa pagluwas. Maong igsuon salig kanunay sa Ginoo tungod kay walay laing gugma nga dili muluban ug walay lain nga muluwas kanato hangtod sa kahangturan kun dili ang Dios lamang. Amen? God bless sa tanan.